Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kamatinud-anon o gugma magauban kaniya. Describe diri sa unang pagbasa nga si Hari David, bisag batan-on pa kay siya, giubanan siya sa Ginoo, mao nang nabuntog niya ang tanan niyang mga kaaway ug nahimong gamhanan kaayo ang iyang gingharian. 40 siya katuig nga naghari ug nilambo pag-ayo ang Israel. Si David 40 katuig unya, 30 iyang edad pagkasugod niya pagkahari. So 70 ray edad ni Hari David. Wa na siya, namatay na. 70. Sayo din ni namatay si David, no? Pero dako kay siya agi. Lingi ay mong tupad ingna nana kay agi. Ingna ang imong tupad ba ingna dako na sad kag agi. Oy, kasagaran nato wa gi agi. Nya ngano man nga usahay wa man tay agi. Kay wa man sad ta kuyugis Ginoo. Ngano wa man sad ta kuyugis Ginoo? Kay duna tay sala batok sa Espiritu Santo. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang sala batok sa Espiritu Santo di gyud mapapas. Ug unsa may sala batok sa Espiritu Santo, kanang dili na ta motuo nga si Hesus mao ang manunubos. Kay lalang baya siya sa Espiritu Santo. Motuo ba mo nga si Santo Niño mao ang atong manluluwas? Kinsay motuo ta sa kamot? Okay, very good. Anya, motuo mo nga ang kada bata nga matao paglaom sa kaluwasan. Wa na nito bag. Anya, okay ra ninyo manganak og 15 ngadtos 20 ka buok. Ang usa ka inahan. Kinsay mo ingon okay ra ko ana pa dir, kanang honest gyud ba? Tas kamot. Oh, tan-awa. Wa na. Ngano man? Kay di man ta motuo nga ang bata di ay paglaom na sa kaluwasan. Gatuo man tag kining pangunahuna sa mga tiguang nga mga tiwasonon sama aning nanimba karon og nagwali, maoy kasaligan. Nagtuo man ta nga ang kwarta maoy makaluwas. Nya kay kung daghan kunog anak, maglisod na kag pakaon, maglisod na kag paedukar, awa na, patay na kadiha. Unsa may gisaligan ni David? Kwarta? Sa iyang pagpakig-asdang sa iyang mga kaaway, ang iyang gisaligan, kwarta? Ginoo. Kinsa may naghatag niya og daghang grasya, pagkuha niya sa arkas kasabutan, wa siya mangilog og singan ani mga bulawan, mga plata niya nahimo siyang gamhanan. Ang iya ang pagsunod sa Ginoo, ang pagdala sa Ginoo siyang kinabuhi. Mao bitan na moingon ko kamo no, mga ginikanan, problema kay mo sa inyo mga anak unsaon pagpa-eskwela. Ay na pa-eskwelaha, tagailan na Ginoo. Wa ginay gasto. Hatagan nimo Ginoo imong anak. Sama ni Kristo ba? Sama ni Santo Niño. Gipa-eskwela di ni Mama Mary. Wa man sila'y kwarta, di wa gid ka eskwela. Pero ang gihatag ni Mama Mary ngadto siyang anak, mao ang Ginoo nga naa niya. Og nahimog yung kaluwasan si Kristo. Mao bitang wa kay siya tuhoy, ginganlan lang noon siya nagdagyawa Beelzebul, kay pagsusi nila wa man siya credential. Ang iyang mamagpapa pobre, siya pobre, way grado. Mo nang wa mo tuo, giingon lang na giyawaan na, giuban na siya wa. Ana. Kinsa maron sa atong mga leaders og sige nagpadungog-dungog nga posibleng mudagan karong 2028
nga giuban na Ginoo. Naa. Ug naa gani mo na itong pilion kay di mo na makaluwas Pilipinas. Pero kana gani mga dato kayo, mga sikat, mga tag-as kunuhay kay grado, dagko kay pundo diha sa ilang bank accounts, daghan kay mansions, mga inilang dato. Karon atong experience karon. Kana mga datua mo'y kusog ay mangawat, di ra ba na makontinto og 1,000 lay kawaton? Trillion yun. Arang-arang paning na ang nagpuyo squatter area kay mulabni ra nag-cellphone tag 700 pesos. Ibaligya ra sa nalag 150, gamay punanan para usa ka tira suyop. Daga na di na hapit pakita, pero kanini ang mga dato nga mga giyawaan, wa kuyogi Ginoo, pastilan, maglingkod, sige yung kawat, siging kawat, way dagan-dagan, inig-eleksyon, dagan na saan. Ano? Lingian na sa imong tupad, ing na, dako na kang napalit nga slat, ing na no. Kay wa gani na gipalit nga slat, pasabot ana, wa na kuyogi Ginoo, oy. Kaya ang Ginoo gay mo mukuyog nato, ang ato yung hunahuna, palit ra yung slat. Kung niya ka dinhi, apil ka, labi na kamo mga online parishioners, o gikuyugan mo Ginoo, ang inyo ra yung makita, ang slat ra gyud. Ngano man, kay ang kalambuan sa katilingban maogyoy number 1 na concern sa Ginoo, ang kaluwasan sa katilingban, dili sa individual persons. Mao bitaw si Kristo ningon siya, mas maayo pag usaray mamatay aron maluwas ang tanan. O di ba? Katilingban gi iya. Gi lingian sa imong tupad ina, mas maayo pag ako'y mamatay basta luwas lang ka. Sige ingna. Ingna ba? Wa gyud mulingi ay. Ingon mo denta, alkansi ko. Ngigagod, kusog kay ta ana. Ayaw ha, kay ngano man ang katilingban maunay nagprotektar sa individuals. Kung ang katilingban gani nga Pilipinhon maayong pagkaatiman, unsa may mahitabo natong individual Filipino, maayo sa datong kahimtang. Pero kung ang katilingbang Pilipinhon, ang nasod nga Pilipinhon, giharian sa drugas, giharian sa korupsyon, giharian sa mga bakakon o mga kawatan, unsa may mahitabo sa individual Filipinos? Mga daot sadta. Na ini text nako, pader, diri sa among nasod nga gitrabahuan, di lang ko mo mention. Uwaw na kay mi pader. Kay sigihan migsulti aning among mga kaubang mga foreigners, your country is number 1 corrupt in Asia. Kana bang mga kuangkuan ba, sungog-sungog ba? Your country is very corrupt. Useless to work here and send money to your corrupt country. Sa padirong sao naman ni oy, nako maghuwat lang tag mga matay tang tanan. Ay lang yun pagpatakod anang korupsyon. Bahalag mga matay ta nga pobre, o mga matay ta aning flood control nga way klaro, basta wa lang kita mangurakot. Nga unsa may timaan nga wa ta mangurakot, kana ra yung pagpalit og slat. Muhunong nagay kag palit og slat, pasabot corrupt na ka, na-corrupted na ka, nagsalig na ka sa kwarta, dili na ang Ginoo mo imong gitan-awng kaluwasan. So tagaan ta mog update karon ha sa atong kuan. Gamay patawon kayo atong halin. Ang atong grace 168,502 na ang atong halin. Napay dako kayong opportunity aron mahimo tang buutan. 531,498 pa ang available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 315 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC murag natabunan sa atong
PSSPP. Sige lang, naapay 5,305 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga doon na sa ni 162 slot challenge, nga tag 16,200. Ang DPR, padayon patag trabaho, tag 100 pesos gyapon ni per slot. Nga atong budget sa kada balay kay 60,000, more or less. Nakahimo na tag usa ka balay, itong ipakita na to gahapon. Sige, dako-dako naman sa taog PSSPP, karon naman sa nikutob nga Sabado. So ang atong halin niabot na og 8,225. Pakpak na. Napay 1,775 na lang. Horot na tingali ni karong adlaw oy. Horot ni no. Pun lang sa ninyog daghan-daghan kay nakuan man mura man tag na short tas atong pag-budget og 1 million basig moabot gyud labing minus 1.2 siguro to 1.5. So sa maabot lang. Salamat kayo ha sa atong pagbinuotan og pagtabang. Kani siya nagpaila ni nga nituo ta sa Espiritu Santo nga nagsulti kanunay dinhi sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga si Santo Niño, si Jesus maura gyud ang bugtong manluluwas, dili tao, dili butang ang makaluwas nato. Nya kun mosunod ta sa gisulti ni Kristo, pasabot mulambo gyud ta sama ni David, sama sa mga santos, nakahatag gid sila maayong panig-ingnan. Kani si Timoteo o si Tito, Timothy and Titus, pila sad ni sila sa mga nagunang mga nagsunod ni Jesus nga nakabilin sad og nindot nga panig-ingnan, mao nang padayon yung nilambo ang simbahan hangtod niabot dinhi sa Cebu, dinhi sa Compostela. Kita sad ang atong misyon ang pagpanindot na lang niining atong parokya simbahan sa Compostela. Salamat sad sa atong mga online parishioners, kamo mga online parishioners sa dinhi sa Compostela sa akong parokya, sa atong parokya, kay ang grasya ni Santo Niño, ang grasya ni Santiago Apostol atong patron, moabot gyapon na ninyo kay wa may limit ang gahom sa Ginoo. Likayan lang gid nato ang pagduda sa gisulti sa Espiritu Santo, ang pagduda sa pulong sa Ginoo nga moingon dayon ta murag di man na makaluwas. Labi na nang moingon ang Ginoo, biyai ang tanan og sunod nako. Saman wa mo magduda na nga makaluwas nagdili. Kinsa may moingon, Pader, tinuod gyud na taas ang kamot. Ubay-ubay gyud ang nakasala sa Espiritu Santo ani. Labi na nang moingon si Kristo, ihatag ang tanan mong kwarta ngadto sa mga kabos. Kinsa may moingon ninyo, Pader, kana tinuod gyud na kayo nya makaluwas gyud na taas ang kamot. Tulo na lang yung kabuk ang ni isa. Labi na yung moingon si Kristo, ang tanan ron yung kwarta sama sa byuda, ihog sa kolekta. Kinsay moingon karon na tinuod na, Pader, ay pamakak, usa na lang yung kabuk ni isa. Sus, dako pa din na itong trabaho nun, aning kinabuhi. Sus, sige na lang.